Tara mamaya tag sudan. Lami sudan diri day. Lami. Oh, pila ko lami sa bayot. Lami. Tara daw. Day, nag-away day. Sa away bayot. Pero Pero bijoy uso lahan, Bijoy ba? Pero Uyab man na sila oy. Gani. nakaluwas ba? Laila pa lang laki. Wala ta mag-uyab pa Buto na kay ba? Yung video na ay pagsara video na. Awad day. Salbahisa. Awad day. Uy, kaya maawa-awa. Away gid sila day. Oo. Hala day, nagibunlot sa lubo. Sa layo ang laki day. Uy. Uy, nuko. Uy! Tama na! Hala, day, tabangin ninyo. Kaluwas sa uyab day. Oh. Uy, tabangin ninyo. Uy, naunsa ka? Hala. Naman ka, uy! Parang laki day. Oh. Hala, naunsa man. Uy, Jesus name. Uy, Jesus name. Kuha na sa ninyo. Kuha na sa ninyo. Kuha na sa ninyo ba? Yawa ni. Uy. Uy, nga na mga kinunggab. Ha? Ngano man? Yeah. Uy, mo na gidunggab di ay. Uy, dahan kay dugo pa. Luoy kaayo. Dahan kay dugo. Uy, Ginoo ko. Uy, Ginoo ko. Uy, tabangin ninyo ba? Uy, Ginoo ko. Uy. Uy. Uy, Diyos ko, Lord. Ha? Ha? Naunsa naman na bayot? Hala. Hala, uy, Diyos ko, Lord. Jesus name. Gani. Ha, ambot lang. Uy, tayo ko. Sakanta ko pa. Uy, buang nga itong tawahan na, uy. Tara na, uy. Kuan daw, ka na. Ito daw. Buhi pa na siya. Tara ganin no, kay basta mamatay. Kuan na, kuan na sa ba? Nagpitik. Naunsa rin na siya. Naunsa. Tunggab kay siya no. Di ba, naunsa rin nga nagdunggab siya? Kuan. Ano nagdunggab man ka? Ano nagdunggab man ka, day? Gay, tubag ba? Tubag ba? Kay bago ka mamatay. Hala, uy, Ginoo ko. Tubag ba? Ano ba? Ano nagdunggab man ka? Ha? Naglisod naman ni day. Paminawa ba nagisulti unsa? Tabang daw. Ay, Ginoo ko, Ginoo ko. Luy kayo ba? Tara na. Ang ingon sa lalaki. Hoy, balik dire. Hoy! Kailan mo ato kinsa to? Ano ka balod day? Pamilya lang naong ba? Ang ingon niya sa ako Hala, naunsa man na? Ay, Ginoo ko. Hoy, nigiwin. Wala na ganda kay mamatay ka siya day. Hoy. Kapag na ba? Hoy, Ginoo. Dili ba ka lang? Ang ingon sa kanang asasa niyo biya. May Ginoo ko, asasa ninyo. Ito pa dulo. Asasa ninyo ba, Ginoo ko. Wala kayo. Ang ingon magulito ana, wala siya kabayad og 150. Ha? 150. Basta yung ani. Dili sila uyab. Babae ni. Ay biya. Uy, baka kabayad og 150 man daw. Uy, Hoy! tapos aba. Manday ni ka. Baon diha kay wa man ka kabayad og 150. Muna kasi paglaki. Na. Maon na. Manlaki lagi. Wa ka bayad 150. Mao na gikuto-kuto. Oh. Buang kang bayuta ka. Umani ka bayad og 150 bading. Go. It's a friend. Wala ka bayad og 150. Muna paglaki ba yours? Kaya ang 150 kabayan. Oh, ina mga bayot na mahilig manlaki pa di madunggaban. Go. Warning eh. Ang katong mga bayad nga hilig manguan, hilig mamayad og laki, di mamayad og laki, na ko mapamayad na mo kay parang di mo madungga banday. 150 naman daw. Kira ka para sa 150 go ka bayad pa jud. Pero wa ka ni bayad ganun man po daw. Giutang nimo? May dati utang nako. Yawa ka bantugra.